Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayang buntag, may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahaginan. Kakisi-kisi mo dugo. Mayang buntag diya sa Davao del Norte, sa Davao del Sur. Pati ba dito sa Agusan del Sur. Kanang mga lagyo na gani kaya kung madungog anong kaabot na akong tigog diya. Wa na mo ilaing giatindi ron ba? Ang leksyon na. So, ang ako istoryahan karong butaga may gala, importante gyud kay gyud. Kung naamoy ready na mo diya, nakapatong na mo og papel ug lapis, papel ug lapis, ballpen, talagsan na naman maguna ito lapis, ballpen naman. So, andam na mo diya kay kani akong isulti karong butaga may gala. Pinaka-importante gini sa rules and regulations. Ang tawag na rules and regulations sa inyong kinabuhi. Wala pa yun ako nag-isulti since 2004. So kung naminaw ko mo sa ako sukat-sukat, wala yun ako na siya gisulti kay ako siyang gitingom, akong gitesting for the last 5 years kung mali ba yun siya kay kuan siya 10 commandments yun siya nga healthy bodies. Healthy ang imong paminaw nga muna'y mag-rule sa imo sa inyong pagkaon, sa inyong exercise, sa inyong activities. Halos tanan na igala. Morning rules gyud sa kinabuhi may igala. Bisa kung saon ninyong istorya, mo argue mo sa ako nga namay mas maayo, wala. Gi-prove na gyud ako ni siya kay 5 years gyud akong gitun-an ni siya. Kunya nagbasa-basa po ko Japanese, Korean, Amerikano, Europeans ang ilang way of life. Pasabot ani nga dili ni siya hearsay, dili ni siya para sa COVID vaccine. Base gyud ni siya or base gyud ni siya sa studies nga gihimo sa mga Amerikano, sa mga British, mga Australians, Japanese, base gyud ni siya gyud. So, kung ready na mo diha, biyahe sa nang inyong giluto diha. Kanang nang laba diha, pero kanang nag-drive, record lang ng doy i-record kung di ka kabantayan balik ka tanawa lang sa YouTube basta ugma available ni sa YouTube Okay, number 1, 10 commandments of healthy body o healthy life. Gikan psychological, psychiatric, anatomic, tanan yun. 10 commandments of a healthy life ni siya may gala. Number 1, akong hubaron na kaya in English man ang utok may gala pagsuwat na ko So, ako hubaron ni sa Binisaya. Aron makasabot gid mo gyud. Number 1, everything in moderation. Unsa may pasabot ana? Bisan pag unsaon ninyo kaon, unsaon ninyo exercise, unsaon ninyo bisag unsa inyong buhaton, ang inyong kinabuhi nagatakda na nga pag katao niyo diha na gyud mo kutob pagkatigulang mamatay. Wala gyud na siya exemption noy. Maingon mo nga, kani kinahanglan mag-exercise ko every day. The more ka dali mamatay noy. Studies na siya, daily na siya ingon nga istorya. The more ka mga mo inom ko nga vitamins wala mao gyapon. Kung ang inyong generation sa inyong kinabuhi sa inyong pamilya, hantod lagid mo si tinta lagid mo noy. Bisa pag-unsaon ninyo nga gusto mo mabuhi pagit, dili na. Kay pagsugod, pag anak ninyo, kamo, pag anak sa inyong bata, kapag yun, baby, nagsugod na mo kamatay. Prangka na istorya mahigala. Wala pag yun, nag-exceed. Nga, ang pasabot anak nga, kung ang imong mga katigulangan namatay alas 9, namatay 90 years old, kadaghanan sa inyo mamatay og 90. Walay exception. Below siguro mamatay tungod kay naay mga factors like hypertension, diabetes, mga sakit ba. Masayo ka pero maprolong ka sa 90 may gala. Exceptional na gyud kay na siya. Kung ang inyong ninuno, ang inyong generation ingana gina wala diha ra gyud ka kutob. Ang pasabot sa everything in moderation mao na siya. Kaon gamay, exercise gamay,
stress gamay, puro gamay na siya may gala. Way dako. Stress. Kung imi yung sobraan, pareha mo sa makina may gala. Japanese ni siya. Ang doktor po nga Japanese na ingon siya nga. Bisan pag unsaon nimo pag revolusyon sa auto may gala. Kung kay motor, i-revolusyon nimo kay ingon man nimo exercise, di ba? Ang motor. Bisan pag unsaon nimo pag revolusyon na maguba gyud na sa gyud may gala. Mabot gyud ang panahon nga na say a warranty period nagpasabot nga madaot na gyud sa after that. Pareha po sa lawas na to may gala. Bisan pag unsaon niyo exercise, diha ra gyud mo kutob. So ayaw to anang moingon sila nga exercise dire niya kay di ninyo kaya sa inyong lawas. Di na kaya sa imong kasing-kasing. Tanawan ko, for the last 10 years may gala, dili wala nagsugod ko exercise may gala, ang edad na ako mga 30 siguro may gala. Sige exercise. Akong papa, akong mama kay ang ilang generation 80 man namatay sa 81. Akong papa kay ang generation nila namatay sila 70. So, akong papa namatay 71. So, di yun mo siya mapugnan ba? Kay nanay time ang imong kinabuhi. So, everything in moderation. Ayaw to ana nga mo inong kag vitamins ani mo tubong sana wala. Dili na tinuod. Number 2. Isulat. Everything in moderation. Number 2. No matter what vitamins you take, you end up the same way. Sa Bisaya, panoy, inom kag vitamin para mulaskig ka. Ayaw tuwa na. Kadaghanan na psychological. Muinom ka kay protection sa imong mata, dili tinuod. Muinom kag vitamin para sa imong tuhod, dili tinuod. Muinom kag vitamin para mahimsog, dili na tinuod noy. Wala gyud na siya gyud. Commercialization of medicine ang tawag ana noy. Ang nadato ana nag-formulate vitamin C. Kadaghanan sa vitamin C nga inyong ginainom, mixture of chemicals. Wala pay natural nga vitamin C. Kung wala mo kay balo ana, nya nagtuo mo nga natural, sige padayon kay pareho ra ta mamatay no. Number 3. Exercise does not extend your life nor your organs. Wala lagi. Bisan pag unsaon ninyo exercise, pugso ninyo inyong sarili, dili naanay taning imong kasing-kasing nga diha lagi sa kutob. Naay taning na inyong muscles, inyong kidneys, inyong mata, naana siya maabot ng iyang panahon, diha lagi na sa kutob yun. How many years na kuno doktor may gala? Taghan kaing moingon nga gusto pa ko mabuhi noy. Adop. Wala. Labaw na gyud kani mga edad og 50, 60, sus ang ambisyon ana mahimo mo buhi pa daw sila 100. Ang una na ko pangutana. Pila edad sa imong papa? Namatay. Pila edad sa imong mama? Namatay. Pila edad sa imong lula, lulong na namatay sila. Pag moingon kag 70 ra gyud ka kutob. Wala ginaingon makaingon nga moinom kag vitamins, wala. Exercise does not extend your life. Number 4. If ain't broke, don't fix it. Kung sa man in English na siya no. If ain't broke, don't fix it. Ang pasabot ana sa Bisaya, kung dili siya daot, ayaw ayuha. Kung sa may pasabot ana noy. Labaw na karon. Allah, bisag unsa nalay i-advertise sa inyo kani maayo ni siya kay para mutabang sa inyong atay. Dili na tinuod noy. Daghan kayo mag-advertise maka-protect sa imong mata. Tikdi mo mata sa imong kagaral, wala na siya epekto na noy. Ayaw tuwa na, kadaghanan na psychological lang yun ang effect. Basta dili sa daot, ayuhan hoy.
Ayaw kayo ha. O, basta may pasabot anak. Kung naay i-offer sa imo, wa man ko'y sakit. Ngano man ko tagaan man ko nimo. Usay pasabot nimo ka kung pangit ko ron, magwapo ko. Ay, Jesus, Santa Cruz Digos. Wala gyud ay katuhuan oy. Tuo lang yun ako. If ain't broke, don't fix it. Kung wala kay sakit, ayaw siya butangi o bisag unsa o inumo nimo para mo enhance. Mag-istorya ko ana, siguro by next week siguro na may gala nga kaning kinaiya sa mga lalaki nga gusto nila padugay o padako. Para kuno madugay sa sakas kapayas. Kana akong istoryahan next week. So, kung kamo interesado mo maminaw, bangin na siya. Unless nga si Dennis naman mo suggest na sakit. Unahan ko ba? So, mawala akong line of thought. So, ako istoryahan ko next week. Akong plano, mag-istorya ko about pampagahi. Kung sa'y natabo sa mga tambal o mga pahid o mga kwan. Kung gamit mo. Gikan sa Viagra, paingon sa unsa pa na inyong ginagamit, ug unsa ilang effect. Unsa ilang effect. Kani karong toro na gyud kay istorya man ko pang papagahe atong pila ka bulan. Karon kuan gyud ako siya, down to earth gyud. Unsa epekto sa Viagra? Unsa epekto sa mga pangpagahe diya nga baligya sa tindahan nga daghan kay mamalit? Unsa epektuan nila? Unsa epektuan ng pamahid? Napaman daw pampagahe nga pamahid lang. Ipahid lang, di na inumon. So, ako na istorya next week. Kay magbasa-basa pa kung may gara, kay wala mo gumagamit na. 68 na di ako, may gamit sus in town. Kasi magkatawa lagi ko sa inyo Sa may tambal sa pampagahe do, ay Santa Cruz Digos. Karagahanan na psychological. So, unahan ta mo. Auto mechanic, number 5. Auto mechanic fixes cars. Mekaniko ang maayo sa mga auto, mga motor. Electrician, maayo sa electric. Di ba? Kaya, doctors lagi maayo sa inyong lawas. Walay lain among eskwelahan na apil ang pagka-specialty nga espesyalista gid na mo 15 years. Una na 15 years. Kay nagnegosyo pa ka dato na kay kaana ba? Kay consistent man. Sige study hantod di na lang matulog. Hantod kada sulti nimo isa ka word, makabalo na dai may unsay sakit nimo. Mao nang konsultant. May gala. Siguradoon nga mo gyud na imong sakit. Mao nang isabinon jud ka. Nya kung di pa gyud makaya, laboratory. So, ang mga lawas ninyo, walay mo ayo ana inyong lawas. Dili pud mo masaligan ang inyong sariling knowledge. Ayaw nila mong tuwa na. Kaya di gyud mo kakuha gyud. Ang abutan ninyo anang magkano self-medication, naminaw og silingan nga mas astig pa sa marunong sa doktor, MD lagi. Nadaot lang mo. Ako yun ang experience may gano'n. Number 6. Have you asked diet and exercise gurus? Kanang mga tudlog ngayon nga how are they now? Kabalo ba mo? Katong nagtudlo sa inyo nga kani nga exercise, aerobics, mga unsa pa da, o kanang inumon, kanang mga diet, Naminaw mo na, o asa na sila karon? Ang number 1 nga pinakasikat sa exercise by gala si Jane Fonda. Kung wala mo kaila, siya gyud una ng aerobics. Si Jane Fonda gyud. Muna siya nga sikat gyud kay sa una 1960s kay siya may nagsugod ang mga aerobics, mga sayaw-sayaw. Siya una. Unsa may nahitabo ni Jane Fonda ron? Ang iyang papa, itong mga Henry Fonda, itong talan, nangamatay man to sila mga 80 years old. Siya, 70 pa lang, patay, apa na, luya na. Sus! Kung naay mo tudlo sa inyo diet, inyo na siya i-search kung unsa na yung tabo sa iya.
Kung istorya sa inyo nga kani maayo ni nga diet, sundan ninyo na siya bago mo manginom. Ayaw mo bitso. Ano ingon kay gwapa man, o inom ka. Ay Santa Cruz de Igos. Inyon siya tanawon kung saan nitabo siya tanawa na in 5 years time. Kaya iyang ihimong dieta di na mo tuo ba. Sa una, no food after 6. Unsa bay nahitabo atong nagtudlo ng no food under 6. Daghanang sakit ron may gala. Di ka kadumdum kung unsa tay pangalan niya, pero siya karon galuya na at the age of 60, Santa Cruz de Igos. Symptoms are number 7. Symptoms are signs of something wrong. Naay na hitabo something, but they don't point where it is wrong. Okay. Sample lang yun Sample lang yun ako isulti sa inyo. Naay 32 years old. Babae. Teacher. Nagsugod o Sabado ang iyang gibati. Di na siya kaklaro. Paguman, mura siya ma-paralyze ang iyang lawas. Magnam. Paguman, ang lawas niya paralyzed, kanang magnam ang iyang lawas, may right and left. Basig naguna-una na mag-stroke. Labaw na yung mga MDs, marunong pa sa doktor. Dili sa stroke no. Pag abot og ika-upat adlaw, so mga Wednesday di na kayo siya kakita. Kung naaga na siya, iya siya pasanginlan, maligo sa bugnaw, musamot, muatake siya, di na siya kakita, mangitom iyang pananaw. 1 week pa lang Pag abot yung isimana, manigala, nagpatanaw man siya doktor, gipa-MRI, mga sa examination, wala, negative tanan. Pag abot niya isa kasimana, manigala, di na siya kakita. Finding sa laboratory, normal. Naon sa to siya? Ang symptom niya, di siya kakita. Pero naon sa to siya? Ang sakit niya, manigala, post-psychological trauma. Loss of vision, post-psychological trauma. Nakagi siya psychological trauma nga grabe nga din niya madawat. Nabuta siya. Mabuta nga, mukalit nagbalik. So, kung sa man example na siya mahigala nga ang inyong simptomas lain. Ang inyong sakit lain. So, muadto gani mo doktor, unya dili niya makuha adto maglayong doktor nga eksakto gyud sa imong gibati. Asa man kang muadto og kanang di ka kakita? Ophthalmologist. Di ka man tuglaing tao. Ophthalmologist gyud. Kung sakit imong tiyan, asa man ka madto? Internal medicine surgeon. Mao na siya mga manang. Ang sintomas, nagpabati lang ba, naakay problema, naakay something's wrong sa imong lawas. Dili na siya pinpoint sa imong sakit. Number 8. Ipaspasan lang ko ni Maygala kay basig di na kumuhuman. Ang akong ginasturya katong bagulan ng abre, 10 Commandments of Healthy Life. Number 8. Your worries and anxieties are the main root causes of illness. Your worries and anxieties are the main root cause of illnesses. Unsay pasabot ana? Kadaghanan na inyong problema magsugod sa inyong mga ginaisip nga problema, inyong kahadlok o inyong kasuko. Kana sila. Psychological, utok nagsugod. Nga naman, tanawa ang high blood maigara. Kapila na gyud ko na siguro sobra na 10,000 katao nga manotice yun ako na siya nga mag-stroke sila tungod kay nasuko siya, na siya kagulan, na siya kasubuan,
na siya gihadlukan, high blood siya, may stroke siya. Sakit sa kasing-kasing. Wala kay gihimo ha. Normal imong schedule, normal imong trabaho, tanan. Nay panahon jud nga sobra na gyud kay imong problema may gala. Grabe na jud ka kay. Ang unang simptomas ana, mo palpitate ka, mo paspas imong kasing-kasing. Paspas gyud. Sobraan kag trabaho, paspas pud siya. Nya din siya ka-recover ba ang kasing-kasing nimo. So, pag mapaspas imong kasing-kasing may gala, musunod man na ang imong pagginawa. Mo short. Imbis na pagginawa nimo nga lawom, sayon, pag mapaspas imong kasing-kasing, ang imong hangin nga mosulod sa imong lawas, moabot lang siya 95, 94, usay 90 na lang, usay 85 na lang. Kanang pag gamay nga hangin, pagsulod sa imong lawas, mo trigger po na siya nga mo palpitate po ka, mo paspas ang imong kasing-kasing. Di, doble na. Na nakay problema, kulang pagkakahangin, ang ikatuluan na noy. Kung kulang ang hangin sa imong utok, musamot man ang imong kahadlok. Ang imong problema, magbalik-balik sa imong utok, hantong nga di nakakatulog. Tense ka kayo, diha na. Sugod na ang heart failure. Munang pantagaan mo carvedilol, bisoprolol, kana siya, kana mga ulol-ulol, propranolol, pantagaan mo ana. Kay mura man na siya tambal nga para mo hinay gamay ang kasing-kasing. Dili siya pa hinayon nga di lagi sa bumumba, pero pahinayon siya ba. Sobraan po nimong inom ng tambal kay dili nimo gina timbang-timbang kung nihinay na ba yung kasing-kasing o nikusog na ba gyapon, daot imong kasing-kasing. Sa may pasabutan na may gala. Utok. Gikan gud sa utok may gala permi. Problema sa kidney. Tungod sa imong kahadlok, tungod sa imong anxiety nga dili ka magdugay, manginom dayon kag herbal. Utok yapon. Gusto nimo nga laskig ka, makasaka ka sa kapayas, bisag unsang orasa, manginom kag tambal, exercise, ala dire. Antod, wa na kakabantay nga wa na kay energy. So unsa may pasabot ana? Mupaspas na imong kasing-kasing, kay gagukod siya sa imong ambisyon, sa imong utok. Di unsay tabo, mubo na po imong oxygen sa lawas, utok na po yung maigo, kasing-kasing, heart failure, hupong na ka. Mao na noy. Root cause yun, utok yun. Always kina siya utok akong nahibawan may gala. Pero kanang cancer, di tayo masultihan na, dili na siya gikan sa utok may gala. Motubo lang ginagiya. Sige nila ilang pasangin lang nga daghang problema o unsa ba ni? Wala. Di na tinuod. Fix man pa. Fix man pa. Dili na siya tinuod na. Motubo lang ginagiya. Number 9. Do not believe in anyone who sells a product for a gain. Kasabot mo gamay ano. Kung makita nimo nang namaligya nimo og herbal o supplement, siya ay namaligya, mo ginansya siya, dili na maayo sa imo. Dili na maayo sa imo. Ayaw tuwa na. Ang medisina sa parmasya na mugna o na imbento sa una kay tungod na usa ka scientist na usa ka doktor scientist nangita og para sa sakit kalintura, sakit sa tiyan, antibiotic, mga ingana. Ang iyang purpose ko dili siya ingon nga siya
madato siya. Ay ang purpose kina mutabang gyud sa tao. So walay kwarta dito no eh. Ang kwartahan katong naghimo aktore sa medisina. Sila ang nadato, dili tong nag-imbento. Kanawang bakuna, wa panahuman og research. Pila lang kabulan gibaligya na. So kisabay na bulahan ano eh. Kisay na bulahan ang naghimo sa bakuna. Kita endpoint na taray. Pasabot ng endpoint. Bahala na mo maunsay may tabo ninyo basta injeksyonan mo bakuna. Mauna siya prangka na pagistorya. Number 10. Tama gid akong time may gala. Number 10. The end is always the result of the beginning. The end is always the result of the beginning. Kung sa'y pasabot, ana, naagoy na itabo sa imong lawas sa una, whether it is psychological or nakagihimo o naagoy na itabo sa imong lawas, wa gyud ka kabantay. Pag magsugod na gano'n siya, sama sa cancer, magsugod na gano'n siya, kung unsay na discovery sa scientist, sa mga science, nga maunay maayo sa imo, ihutang. Wala lain-lain. Ayaw na mo guna-una nga mabuhi pa mo tas-tas kung dili siya science. Inyo yun ang ibutang sa inyong utok, gas science lang yun ang makabaluan na wala yun na siya bahitabo lain. Tuulag yun mo na ako. Kay, pag abot at the end, labaw na kong bata pa, moingon man nga, dili ko pa opera, di anak tanan. Pag abot ang panahon nga, himalat yun na, diya na. Diya kung saan nalay pangayoon. Kung makaatubang lang yun mong pasyente may gala nga, himalat yun, makaingon yun mo yun nga, hawak patalin yun ba? Gusto yun mabuhi pa. Labaw na yun ka ng mga na-cancer, mga 26 years old, di sa mga idara, maluwi ka, oy. Nya kay, wala naman kayo mahimuan na, oy. Ang problema lang sa ato ba, ha? Ingnan ka sa doktor nga, mo na yung tabo, urag dili na siya magbugay. Unsa may inyong buhaton, maato mo, kung saan nilang Panginoon, ha? Mangutang dito para lang yun, mataas-taas sa kinabuhi. Kamong mga parente o kamong mga pasyente, pag makaingon ng doktor gingana, gibasi na siya sa studies, sa among experience, wala na siya yung mata-mata lang. Kung husipyat, buhi pa ka karon, abot na og unong kabula, anong katuig, ha? Swerte ka. Pero kadaghanan yun lang isulti na mo, naara yun siya kutob diya. Nya, pertik yung paita po sa among mga doktor. Musulti sa pasyente nga, hangtod na lang ta mga 1 kabulan, 2 kabulan, 3 kabulan, 4 kabulan. Pait kaya na siya isulti, may gano'n. Labaw na yung bata pa. Gagmay pa kayong mga anak. Sus, pait kaya na siya, lisod kaya isulti. Usay good, ngapin na lang po kong hilak. Pero karon, mo declare ko sa isa ka pasyente nga, cancer man, 50 iyang edad, gagmay pa kayong mga bata, astilan. Mingon ko sa iyang, antod lang tagid ani dong. Siguro, buhi ka siguro, mga 1 katuig, 2 katuig, pero after that, wala yun. Niya ang necessary nga himuon, putlon na iyang tiil. Saan na pagtrabaho? Usay pagkuhan sa iyang pamilya. Niya musulti ka anak. Ha? So, ang himuon ana niya, ang ita siya, kuhan, bisag kung saan na, haron mahurot, tanang yun na iyang kwarta, wahurot iyang kaptangan, wag ihapon. Kung moingon ako nga, moingon, ang pasabot ani akong istorya sa number 10, nga 10th commandment, the end is always the result of the beginning. Pasabot ana, magsugod na gayon na siya, nga sakit, lagi na siya ay panahon. Diha lagi siya kutob. Wala gina siya yung extension. Siguro, ma-extend sa science, pero other modalities,
unsa pa na inyong mga hirim-hurim inyong himuon, dili siya. Kung moingon mo nga, di mi mo to, sige, padayon. Ha? Naiuban, imbes nga moingon ko, 5 ka tuig, mabot pag 10 years. Depende na siya. Depende yun na siya sa response sa medicine, o surgery. Depende yun na sa tao. Pero usually yun, kung ang imong ninuno, ang imong mga generation, hamtod lang ka sa 40, hantod lang ka sa 50, hantod lang ka sa 60, wala kay mahimo. Pag magsugod na ganyan sa nga imong masakit, unya, bisa pag usay imong himuon, nagin na siya taning ba? Nagin siya diin. Nagin siya diin yun siya. So, kamong naminaw karong buntaga, kung magsunod mo sa 10 Commandments of healthy life, musunod lang mo. Kana siya dili lisod. Kay regular life na siya may galaw. Wala na siya ingon nga nga na mga katok-katok 10 commandments nga akong gihimo gisulti sa inyo. Ako ning gikan sa akong pag-study, pagka-doktor, pag-eskwela sa medicine, pagka-seminarista. Mo ni akong natun-an gyud nga karon hapit ako mutongtong og 70, ako gyud siyang gihimay-himay siya may galag. Kani akong nadungog sa una. Nadungog na ko, sa basa na ako sa mga research, mao na siya ang resulta. So kung wala mo ka subay sa sugod, adto mo sa YouTube na ko. Magpa-subscribe lagi mo kay daghan yung kay mong matun-an ba sa YouTube. Kung di mo kay balo, kana inyong mga pag-umangkon, mga bata, mga anak, i-subscribe yung papa kay daghang kay na sila matun-an. Daghang kay sila nga, mayroon sila nga gusto nila nga sa ako akong ambition man gyud mahigala nga matumbal lang ko kalit nagdula golf. Kung mamatay man galing ko gusto na ko na nag-opera ako di ba nagyud gihimo ba di kay nga magligid sa banig di ko ana gusto ko nga na ako giliho ganahan gyud ko kay anang mamatay ko nga nagdula ko golf. So, sinutian ako may gala, diha lang mga katuon, nga, diha na dyan ko kutob. Ang dili ko mga ambisyon nga, masubra pa ko kinabuhi, ay, sa na to, di kita, watay na imo, nangit tayo time clock, nangit tatanan time clock. So, mao ini, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Ang kuan may gala, daghan pagyud kayo naga-text sa ako gani o nagatawag. Dili gyud mo na ako sa matubag kay tungod sa akong kabisi. Dito gyud mo tawag sa akong sekretary gyud. Ayaw i-text dagday, ayaw mo tawag kay kami duha gas ginukuroy na ba? 0995 221 8007 0995 221 8007. Dito mo text ako sekretary para mautanan lang mo naaba ko. Usab 0995 221 8007. Kung gusto ninyo nga matubag na ako inyong mga personal pangutana, ang karinga numero ang inyong i-text para dire sa Doktor sa Kahanginan 0916 594-7747 0916-594-7747. So, kung wala mo nakasubaybay sa 10 Commandments of Healthy Life, Mahigala, dito mo sa YouTube, balik-balikan ninyo ang akong gisulti. Balik-balik kag paminaw. Aron mabutang. Sa in English pa, ma-inculcate sa inyong utok kung unsay maayo gyud sa inyong lawas. Ay na mo bilib sa lain. Kana lang gyud kay mo pud na sila rules. Rules sa akong kinabuhi may gala. Tanaw na ako nga kinahanglan gyud ako mag-rest. Puyok balay. Tanaw-tanaw TV pero usahay di tanaw TV kay
may manubag sa kuan, sa net, may YouTube, ma-diagnose yourself, napag yung mga pautana din sa akong website sa kuan, sa Facebook, na puro medicine ang istorya ng website na kamigala. Edward R. Kagapi, MD. Dito, muta naman galing mong sakit dito, medyo lisod. Kay akong ginatubag, katulog yung purang emergency lang yun. Okay, usay, di na ko gani ka-bisita dito. So, importante yun mo nga, mananalang yun mo sa akong YouTube, kay uwi na po na akong video dito, may gala. Dagan-dagan na yun. Kung i-research lang nyo kung sa topic inyong gusto kuan kay binisaya man. Kung naamoy mga parente to sa Amerika, to sa Europe, to sa Saudi, i-share niyo siya. I-share niyo siya na may share nga button, i-share niyo sa ila. Kay makita gyud ninyo gyud ang epekto may gala. Kay wala man kung namligay tambal. O man po kumadato. Maura gyud gihapon. Kakaon og bulad ginamos uyap sa buntag. Kakaon og naay gulay-gulay gamay kay di man kumutuan ng gulay may gala para man sa kabayo og karne ay tuo man ka nya high blood man ko tuo day ko wala ay minom kog tambal kay kabalo man ko nang high blood unsay rason unsay root cause diabetes kaon buhi beta para makaon wala man kabuluan nabuhi lang ta kay puro basta makakaon man ta kay di ka makaon bye bye 0950-700-4698 Dok, lalaki 52 years old akong sugar 12 taas ni Dok taas kayong taon oy taas pa sa kalubihan ayaw pataka atong doktor para masubaybayan na imong sakit unsay maayo sa imo dili na ingon nga ay ang kusilingan gayon na mo kuan glycoside inom po ko dili na mao adto sa doktor 0930-568-8757 akong BP 110/70 akong sugar 6.2 ko'y maintenance, pwede na ko ngundang dili in taon dong. High blood, diabetes, arthritis, kasing-kasing, wala na sila'y kaayuhan. Kadang upat, high blood, diabetes, arthritis, o kasing-kasing. Walay kaayuhan. Dili na siya pwede undangon. I-reduce lang milligrams, pero dili na siya undangon. Wala pa ko'y nakitang pasyente na ayaw sa high blood. Wala pa ko'y nakita nga pasyente na ayaw sa arthritis. Wala pa ko'y nakita nga pasyente nga giundangan ang tambal sa kasing-kasing. Wala po ko'y nakita nga pasyente nga niundang para sa diabetes. Wala yun. 0991-360-1658 70-year-old female Davao Sur ang pananakit ba ng left arm shoulder na hindi maitaas at masakit ikilos considered frozen shoulder or arthritis. More than 2 weeks continuous shoulder. Pwede ba celecoxib? Muna siya ang frozen shoulder kay di na mo lihok. Gi-English na gud ang kan, gi-English na gud nga di mo lihok frozen shoulder. In English na siya day. In English lang na siya. Kadaghanan sa inyo madungog nga pangalan, mga ngara. Gi-English lang siya. Parehara ko nagningon ni gahi ang imong bukton. Maura na. Ang tambal
kailangan duha gyud siya. Para sa sakit, celecoxib. Ang kaduha, exercise. Imo gyud sa lihokon maski sakit. Lihokon gyud nimo isaka-saka gyud imong kabot. Ano na siya ba? Pugso nimo masig sakit. Kaya kung dili, di na siya mulihok. Murag bisagra na siya noy. Murag bisagra na siya ang atong arthritis. Pag magahi na siya, may pa ang shoulder niya, magahi pa. Magahi na siya, dili ni mo lihokon, ang tod, ganyan lagi na kalihok. Mao gyapon na bisagra, di ba? Parehas bisagra, 0933-823-3929. 79-year-old Panabo, BP 121-56, normal ba ni Doc para sa ako? Salamat. Alangan, kanormal ana ng 0910-306-1248. Pagtumar Globito para sa diabetes o Candice Plus para sa high blood, akong asawa apan 2 days after nalipong man hinuon og dili kalakaw, di makatalikod. Ngano ni Doc, please advice. Digos. Naulahi ang tambal aday. Naulahi siya. Nagsugod na siya og stroke. Paingon na siya. Paingon na siya sa may stroke yun. Katong pagsugod niya inom tambal. Karon ang stroke mga higala, pag makasugod na siya, proseso maguna siya sa kwan. Diba? Ingon ko ganiya sa 10 Commandments nga, the end always starts from the beginning. Pasabot ana nga, on the process na siya nga mag-stroke, based sa pag-unsang tableta sa imong gihatag sa iya, ulahin na ang tanan. Paingon yun siya mag-stroke. Na ako'y pasyente last Wednesday, siguro may gala. Pagsulot niya sa clinic, marsa pa niya iyang tiil. Iko, nang, dali-dali aning ipapalit din sa imong anak, kaya makainom ka. Di palingkod na ako siya sa gawa sa clinic. Ang iyang anak, dagan dito, palitog tambal. Pag abot ang tambal, nakainom na siya, sulod siya sa clinic. Di na niya malakaw ang iyang kuwan. So, bisa kung saan yun mo ulahin na ganit ka may gala, wadi kay may muna. Padayon yun na siya. Padayon yun na siya. High blood, atakes kasing-kasing, kidney failure, wala na yun na siya. Padayon yun na siya yun. Wala kayo mahimog yun. Kaya nga na yun ang sakit mahigal. So, unsa may prevention na may gala? Check up. Maski pagwa mo po gibati. Nalang kay, kung nga, wala man kong high blood naman siguro kay wala man kong balipong o kundi ba grugi magay ko check up ka patanaw sa doktor daghan magay libre na ron may gala sa barangay daghan lang mo mapuno yun ang kuan mapuno yun ang barangay center pero kung wala yun kay kwarta dito na lang kang para libre ayaw mo tuuan ang daghan kay ganang mga tuo ayaw sa mo diya ato sa mo pag in English lagi sa mo. Pag in English lang gid sa mo kay sus wa pagi kuana ba makasukula na nga dictum nga pag in English bago Bisaya okay so kato iya padayon na to siya sa stroke walay mo pugong tableta sana kung mapadayon na gid siya 0907-837-5963 32 Cherry Balanga Turil na ay bukol left side tutoy 7 years na ni Doc, ipatanaw dahi kay walay dili makadiagnose og ultrasound, dili makadiagnose ng mga CT scan, biopsy lagi in tao na siya nay. Kumingon kag 7 years na nagpasabot nga bisig benign. Kay kung cancer pa na siya, cancer lagi na siya pagsugod pa. And usually gyud basta cancer na siya may ganun, abot na siya 1 year. Klaro na gyud. Biopsy lang gyud makakwan. Halos tanan mga sakit may gala. Halos tanan. Munahan lang siya. Hindi mo padayon ba? Basta munahan din siya. 0955-980-55994. Dok, unsay tambal sa Pagaw, 55, babae, tagom, in town day.
Wala kang nag-ingon nga, wala kang naingon ba nga, ang kabaw, itong, halos tanan, daghan ang kayong kabaw nga ito ba, pero naigikan Tamaraw, naigikan sa Zamboanga, naigikan sa Africa, lain ang kabaw dito sa, sa Thailand. O, lahi-lahi na siya. So, ang pagaw, di lang kaingon nga, kinahanglan antibiotic, dili ay, daghan kayong sakit. Ipatanaw sa doktor. 0910-784-5378. Dok, pwede ba magpa-vaccine kung naay cardiomegaly? Usually, kung naay cardiomegaly, slight pa. Left ventricular hypertrophy. Nga na, hubag lang ang imong left. Usually na siya kay mag-edad tamay gala tungod sa kabugaton sa pagbumba niya sa atong dugo kay gamay naman kay buslot sa agianan sa atong ugat. So medyo magbisod na yung kasing-kasing mo left ventricular hypertrophy gina siya gyud. Mudako cardiomegaly. So usually wala kay laing sakitan, wala kay laing symptoms, pwede ka magbabakuna. Pero mahupong na gani ka, di na mayo. Mahupong na ka ba? Hupong tiil, hupong naong, ang hupong na gani ka, di na siya mayo. Di na mo kaya ng bakuna. 0907-351-3371. Good morning, Doc. Dili daw pwede mukaon karne buhaboy ang nag-high blood. Kisa gaingon niya, doktor siya, asa man iyang source. Kay sukat sa pag-eskwela nako, wala ba nakabutang dito? Unya kanang ingon yung mutaas ang inyong cholesterol basta mo inom ang kaon mo baboy? Controversial kaya na siya ba? Hangtod karon. Sige pamig-away mga kanang conferences sa kuan. Kay sa tinuod, dili sa rason nganong ang makakuha sa inyong high blood. Ang rason sa high blood ni gamay, ni naro ang agianan sa inyong kakatiguang na mo. Dili niya tungod sa cholesterol Ang cholesterol nagalutaw-lutaw no, dili na siya permanent. And most of the time, kung tanawin mo ang katong mga plaques, katong nagabara sa inyong ugat, dili ang cholesterol nagabaga ba? Ang ugat yun mismo. Mild stroke ko, babae, dugay na ko, inom, losartan 100, Jetsar, magtuig na, katuig, diha. May dili ba ni makadaot sige inom tambal malita. Ora man po ni kuan. Istorya nga kani dai kani may gala. Pag-ihata gani sa doktor. Tanan tambal lagi pati tubig na ay side effect. Check up gid mo. Check up gid kung nagainom og tambal ayaw gid mo kalimting every 2 months, every 3 months. Check up kung say dagan. Dili na siya makaya og isa lang ka konsulta. Kada ginay bulan nga i-check upon. Kay basig dili na mao imong tambal. No bitaw nang klase ang tambal. Nya kung mag-study ka ng pharmacology ba para magkasabot ka sa mga tambal. Kung imong doktor dili ka examinon pag maayo, di na niya makuha ba? Bisa kung sawang pa ba? Di na niya makuha. So, check up lang. Kung di ka mosalig sa doktor, ura man na siya kaya. Kuha naman, lapsaw-lapsaw mo na iya. Tapsing-tapsing man na iyang gihimo. Ay, tagayin doktor 0997-224-4259. Good AM, Doc. Male, 45-year-old. Akong liog. Akong liog, sakit ang litid. Ano sa nang litid? O ugat. Sakit ilingi. Stiff neck. Bani. Unsay tambal. Basi stiff neck man siguro dong. Inumin lang sa okwan Silicoxib 2 times a day. Mga 5 days. Pag siya mawala, pa-check up. Silicoxib lang inuma. Para kung na siguro tikig lang siguro ni ordinary. Kay bata pa man ka.
0991-360-1658. Follow up. Uminom ako ng Celecoxib kapag masakit na talaga. Nawawala naman ang sakit pero after 1-2 days, sumasakit na naman. Ano po ba ang tamang gawin at gamot para dito? Ito? Wala bang side effect ang palaging pag-inom ng Celecoxib? Okay ba maintain vitamin B6, B12 o Centrum? Ang B1, B6, B12, dili mo na kinanglan. Hindi nyo kailangan yung B1, B6, B12. Most of the time mayroon na sa rice, sa any cooking ng rice, nandiyan na yung B1, B6, B12. Centrum, okay lang. Pwede ka mag-inom ng Centrum because it's composed of so many minerals. Pero ang pag-inom ng Celecoxib manang, dito, tuloy-tuloy mo yung pag-inom, pag after 1 day, sakit uli, inom ka ng Celecoxib, tuloy for 5 days. Tsaka, obserbahan mo. The Celecoxib has side effects. Meron din siya. Usually, tatamaan yung atay. So, hindi yan siya pwede maging continuous. At least, maximum of about 30 days. After that, masisira niya yung atay niya. So, hindi siya pwede na ituloy-tuloy. So, kanina siya ba ka lang? Atong 10 Commandments na kung ginaingon sa inyo. 10 Commandments of Healthy Life. Yeah? Ako na siyang consolidate nga mga gitun-an ako sa una pa. Sukad atong pag medical student na ako. Before pag yun, pagka-seminarista na ako. Kaya, kanyo din siya. Kanang tininood gini kaya ako man kinabuhi, akong gibasihan may kala. Maingon mo, exercise sa bata pa. Grabe. Magkatpan ko. Mag-tennis ko. Paghuman, pagkahapon, mag-jogging ko. Pagkahuman, mag-gym. Kung exercise lang yung ingnon, tanan ball ka, nadulaan ako na siya. Varsity. Basketball, volleyball, softball, tanang ball lagi. Karon golf. Wala ko ni undang. Pero nga naman lagi nga, nahinay magresiko akong kasing-kasing. Mahinay mong palpitate. Nya, akong pugson. Sos, malipong na mahinom ko. Imbis maka-opera ko nga pila ka oras, karon mag-opera ko, limited din siya. Nga, kinalan, humanong yun ako na ingana ka oras, kay magsugod naman ko gripong. Sa may purpose ato akong exercise sa una. Wala. Mayroon sila nga, nataas mo kinabuhi. Kasi taas, ako papa ganito, 70, 71 na buhi, patay na. Ako mama, sila ilang generation, ang ilang pamilya, diha mang yun, mamatay mga 80, namatay siya, 81. Supposed to be, ang maximum siguro sa akong kinabuhi magala, 80 siguro magala. Pero kay karon, sige naman ko palpitate, malipog naman ko. Mas daghan ang akong, nag-recover ko sa akong lawas, karon, itiguang ako. Naingon sila nga, exercise. Di, nakabutuwa na Gikan ako sa una na. So, katuwang ko mga 10 Commandments, basahan ninyo. Basaha. Paminawa ninyo sa YouTube. Paminawa ninyo. Kay, dili to atik ba? Wala ko yung namaligyag tambal, Wala dyan ko namaligyag tambal yan sa tinuod pa. Wala pa ko'y honorarium. Mingon mo nga, nagadawat man siguro kag sweldo ng mga kumpanya wala yung taon. Kaya kung gadawat pa ko, datuan na siguro na ako magala, dato na dyan siguro kayo ko ba? Kasi makaingon ko nga, naka-Mercedes na ko, niya karon kay yung taon, si kanan. Si kanan na sakyanan. So, ingani, paminaw mo. Balikan ninyo sa YouTube. Balik-balikan po ninyo paminaw. Unya, subscribe mo sa YouTube. Mga na pinakamayaw niya. I-share ninyo sa inyong pamilya, silingan, kumpare, i-share ninyo. Kaya basig, makasalba pa mo sa ila ba? Makatabang mo si Dr. Kagapi ini.
sa Doktor sa Kahanginan.